Ay! Manulat na kaya, ane! Ay! Walang mabulang pa sa pulis naman! Ay! Zombie! Ay, mama! Anak! Ay! Gani, kurang bula! Oh, gani, 18! Yes, gani, 18! Go, 18! Oh! Ay, nakaliyap! Ay! Go, X! Ay, go, X! Go X! Woo! Execute. Dili number 12. Go X! Mga liyap! Tawag ginamalas na dito sa akin. Tapos ay nasa likod ko eh. Ay! Dagat ko X! Ay! Ay! Go mga liyap! Ay! X! Go! Ay! Binol! Ay! Ay! Neto bang! Nya! Nya! Kani sa YouTube na lang. Sama ni kayo tingog. Gani. Ah! Ah! Tawag na. Kasi siya nagkikiri sa mulang ka magibuyan. Ah! Ah! Ayos lang sila ma. Ay, salam sa mga sa mga. Ay! Dali na pula niya! Ay, sorry! Ay! Ay, shotgun! Alang kinamilaway ako kasi dito. Uy, nahilot na nito. Laban! Teknikan! Sisa sa siruan. Ito na doon. Asik ba? Iyan. Asik ba? Iyan. Asik ba? Ano ba na? Kapasok lamang po na balita. Dalawa po, ano? Bahala na nag-iwan basta sa tayo. Yes, eh. Okay, balik na. Balik na. Resume, Angela, resume. Ini mga baby boy. Ay, mga baby boy. Ay, baby boy. Si baby boy. Isa naman, Jud. Ang bata nga maldita. Isa naman. Bata nga maldita. Nagsugod ang Bata. bloodline. Bata nga maldita nagsugod gisugdan nara kani.
Oh, yes! Ay, ano, wala. Ay, mga liam! X! Go! Go na, wait ko! Ay! Kamagurang yan. Iba, non? Kamagurang ni Kuan ba? Burus pa man. Go for the 7. Ay, papa. Gipokot kita. Uy, na ha. Ay, sorry. Go, bye-bye! Adera, go change ko ka mo di ay. Go! Mama, magtulak naman daw. Ako no, motor mo. Dulak ka kaya? Uy, dito mo. Ay. Go, Ako na ba? Konye, ano? Wala, anin nyo, si Kandos Ugma. Naunahan niya si Kandos Ugma. Yes! Kora to na! Bahala mo rin yung shot basta ka kunara eh. Bakit may bisa asa? Kasi mga bisa asa mo. Para fair. Go number 3! Wala, ginazum ganyan ha. Ba, dasig! Exaon! Dasig! Saan? Dasig! Oy, laol! Ay! Dapat sudah jiran. Yang kemarau. Lawin, nagsabog yung mga baby boy. So, marilis sila mga audience. Ay! Ay, nalip! Ay! Ay! Kajut lang, naunsa na po. Hindi na ko kita.
Yun! Number 24. 24 foul. PNF foul ni 24. Dua pa. Personal foul number 24. Oras. 3 minutes and 6 seconds. Ay! Number 3! Oh! Tre gini yaoy. Wow, number 3. Ay! Number 10! Oh! Minutes and 14 seconds. Mr. Mahalia balas ng sakit. Mr. Mahalia. Number 3 the ball challenge. Number 3 foul, Mr. Gindusa. Shoot. Number 3. 2 minutes and 20 seconds. Go, boy, boy! Number 12. Foul to number 12. Pat. Go, boy, boy! Yes! Woo! Wala. Natay po, natay. Do, natay, do. Shot buyok. Oh, okay. Number 2. One minute and 50 seconds. 1 minute and 50 seconds. Oh, malinis. Go, boy! Foul. Minutos o 30 segundos ang nagiging sa atong oras alang sa ikatulang hugna sa atong bola. Mintakna sa katong. Ay! Penalty daw! Oras na to, 1 minutos ug 10 segundos. Alang sa katulong hugna sa tundula mga kaigsunan. Ano wala sila nagkuha sa penalty man? Nagsabman. Ulit-ulit. Go, Paliman! Okay, One minute and 6 seconds. 1 minute and 6 seconds to reach back to the bottom of the center goal. Look for bola sa mundo. Approach 4. Okay, this player Mahat number 23. Gusa. Last touch na, last touch. Yes! Kurangi. Oh, betul. Papasok-pasok si
Sedangkan lumayan pinasa kay number 30 segundos alang sa ikatulong muna. 30 seconds remaining. Okay, number 33. Penalti na. Ana. Penalti. Penalti na rin. Penalti. Mister, foul. Diyan na pinara. Kita foul. Kita. Okay. Salamat. Hindi kayo makita ba? Yes! Wala. Wala na. Sorry. Tayo. Atong oras 8 minutes. Atong oras 8 seconds. Sayo. Salamat sa mga lalaki na nag-olay sa kuwan. Ikaw man eh. Okay, ang araw. Okay, na lang. Warning for graduation, Mr. number 7, number 5. Okay, please now. Yes! Woo!
seconds. 3 minutes and 27 seconds. Sila daw. Sige. Okay, take time. Okay, dagang salamat sa inyong Surrender man, oy. Mga hubog, panguli mo sa inyo, pangatulog. Mana ka picture? Mana mo ka picture? Go best friend. Mato kong idol dira oy nawa man.